Lieutenant Trifon Barilio Morales, and then may partner ka po na Kudri, si Juan Itayan. Asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan. Okay, unahon ta ang labang magagahom, siya gitaran. Mo nag-create na to ng kalibutan. Salamat kayo. Thank you kay Lord. Si magyata ka na mong grasya, matag adlaw pagligod sa mga una-una, o sa mga panlawas. Tanan, God, Lord. Thank you kayo sa mga grasya. Okay. Pero dito maglangan, Miguel, ang suwatang po ka itong katakan ng pagtagad, no? Pinadakin is usaka, lalaki, nga patawag lang sa nga Digoy. Kinigibatan o doa sa radyo ni Jay Badayos. Kaigsunan ang atong sender, si Digoy. Kini ang problema, bahin sa... Bahin ako ba? Gusto mong good ko nga magminyo na. Pero wa may babae nga misugdo na ako. Mamili masad ko babae nga anak o dato. Mga nga mga ginikanan sa mga babae, tagak na daan ko. Pero ingon na niya atong skilano na yan. Lonely, I'm Mr. Lonely. I hope nobody for my I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. Wish I had someone to call the phone. Now I'm so dear, alone and so dear, away from home, troubles of my own. That's why I'm lonely. I'm not lonely. I wish that I go back home. Bili ba ng kanina ba eh? Kasi mati mo sa kanta na manas ginawa ba ito? Mura kasi bayog-yog ato ba eh? Bayog-yog! Mungkin ito ka ni Sikil. Ba? Okay kayo, brother, pero mamisita ang katarong gabi taon sa babae ngayon mo nagustuhan. Mas mayo nang pagkanta siguro sa rana imong praktison. Ayaw tong lonely kay kato. Hindi mo kanta pero nga pangarana. Naamang ko dagang pundo para katakanta pangarana. Iyo na, pagod, iyo na sa, kinsa mo na bayhan na imong pabisitahan, kanang ranaan mo karong gabi. Anak ni Verna, si Chuna ba? Oh, Jesus, Mary and Joseph. Kadato ano pamilya, ha? Musugot ka na sila nga, mahimo ka lang umaga taon, porbida. May kunos pagsuway, brother. Gusto mo lagi ko nga magminyo ba? Sawayan ko na ako. Tarada ni mga anak nilang kanila ba ni Mambina ka na sa Chuna. Basta mamisita. Haranahan din ako sa Chuna karong gabi. Yaman God, ha? Tinadaan na yan nagide ng imo, Digoy. Bita, no? Utay, uy. Tinunaan na ka ako. Saman, ngayon kaya ako hindi ako hindi sulod. Hindi ka long sleep na ko tayo ba? Rangay ka long sleep da, eh. O ngayon nagkananak. Mura nagbago nga girbos pagtiyo na na. Tatay sa boy, ngunay magalay. Kung sugto lang ako ni Chuna, anak ni Ma'am Verna, wala, magminyon ako na yun. Ay, kanahan. Mas pay pa og dili ka lang padayon na dong. Ida. Klaro kayo nga di ka makapasa na lang babayhan na dong. Oy, noon sa bataw. Ay, maunay nakadaot, munay nakadaot mo toy. Kay wa kay ambisyon sa imong kinabuhi. Kontento ka na lang sa pagminyo ni aning nanay nga usa ka pobre. Ako tay lahi ko. Dato ang babaeng gusto kong maasawa. Ha? Kabati ka bay. Sabi mo tayo kulas, gusto ko magminyo. Babay nga anak kong dato!
Wa ko madala sa tambag sa kuhan. Maatras ko sa kong tumong tuyo sa babae nga anak ko dato. Wow, eh. Yapit ako amigo na ko sa brother ko kung aron siya may akong paduyogon sa sista. Inikanta na ko sa harana sa babae nga akong panguyaban. Bida ko sa nada, gini kay kang marana sa anak ni Mabirna, ha, brother. Tungkol kay pangandoy ka lang ko nga mag-asawa kong dato ng babae, bro. Ako, brother, no? Gisugot na ko sa ako ang ipangyuban gabi, og lipay kay ko, eh. Gusto mo na ba yan, bro? Oo. Anak ng dato? Dili, kada tindirog buhat sa merkado ba? Nya ka nga akong uyab sa taon, naa sa gyapon na sa merkado, nanindas ginamos, umuta lagi, umot kayo. Muray gidangat! Tindira ginamos! Uy, Oh. pagkatol bugan ko ano kaya na? Sagdi lang kay mao ni paborito na ko kada katol-katol ka ginamos. Bro, doon sa bahay lang. Brother, doon sa bahay nila. Mambir na. Doon lang kayo ta. Wadanag! Ayaw pinangga! Ayaw kalimut! Ikaw, duwag ikaw! Nga ba? Okay kayo, basta naglato, tuwali ang litra, okay na kayo. Bili ko kinapon mong kanta, eh. Okay kayo, eh. Iyan, nga bilis bitana, eh. Oh, mana mo pa naigon? Murag-murag, watong ganda ba, eh. Ang hinahara pa naman suna. Matod niya, umanap ko ito panayigon ko. Pidaan, eh. Panaygo na itong kanta ni mo, di man, para pangharana mo to. Nera siya penutin ni Pag. Oh, mana mo pa naigon? Kalingaw ba yatong inyong kanta, oy? Pagkapini, oy, kanang kantang alegre. Wangking. Wa man may manayigon, ma'am. Ako itong ikanta, ma'am, pero dili ito kanta para panayigon nga ako. Unsa? Para unsa man dahil itong imong gikanta? Pangaran na to, ma'am. Ang imo anak at suna ba? Akong gikantahan, ma'am. Ako siyang giharanahan. Kaya gusto ko nga mamisita o mangayab niya. Agay! Agay! Agay? Wingig! Wingig! Kita, uy! Sakit, Brad. Sakit. Wingig! Sakit, Brad. Wingig ko, Brad! Ikaw nga anak lang ni Kulas, buot manguyab sa akong anak, ha? Pagkakursunada baya ni mo, no? Dili ko gusto nga makauyab ng og pobre ang akong anak. Ma'am, okon, galing. Sama na mo nga dato ang gusto na ko mauyab sa akong anak. Ang May ako- mumbanan niya. ang ako- Usa sibat. Nagda ka lang di malas din. Ang ako ba? Ayay, mura magnahiwi mo daw. Yun na, paluto na to, be. Brother. Tutulungan ko ng ganewi. Bebe. Kina na. Balitahan eh. Pambiro na, uy. Matapobre kayo. Sinutihan. Paita din yung pobre ka, Bawal eh. ya, brother. Kung ako pa ikaw, sama na itong pupuri nilang mga panguyabi. Ayaw, panguyaban ng mga dato. Noon sa mga kawin. Di mo kumusulinder, brother. Di kumusulinder. Mangita pa di kong laing babae nga anak ko na to. Ako panguyaban. Mangita ko, brother. Ipaulit ako sa amo. Sige daw, hapyon sa kunaw. Murag na lisa. Kusugas ng paro si Mang Berna, eh. Pag-abot ako sa amo, ikatawan mo yung noong ko ni Tatay Kulas. Para unsa mo tang. Saan tawa di Tatay Kulas, oy? Tawa mo noong ka diha nga. Wa madayon ako pagpamisita ni Tsuna. Nagtamparusan pa ko sa maditan niyang inahan. Gainan taka nga ayaw panguyabog dato. Kaya wala lagi nikanan mo sugot nga ilang anak maminyo o pobre sa makaw eh. Kung mga ina, uslan mo, di ko maminyo og dato. Magpakatiguang na lang kurso ko, eh. Di na lang ito ko magminyo, Tay Kulas. Ay, digoy. Mau na Tay Kulas. Uslan mo, di ko maminyo og dato. Oh, magpakatiguang na lang kurso ko. Ay. Bugok ang otok na. Unsa nakakaw eh. Musugot ka lang nga matiguang nga way anak nga muguro nimo kung tiguang ka na. Ha? Unsa ka? Bisag doon na pa kay anak ko, eh. Di man gyapon ka makasiguro nga guruyon ka sa mga anak kung matiguang ka. Sama na ko. Kung matiguang nga katay, kanya dili na ka magkayo pagbaswa sa imong mga TL, di na ka makalakaw. Oh, di ko maguro ni mo, eh. Bahala ka niya, eh. Tumutawa ba kayo, eh? Sakit gani nga pangig, taparot ni Ma'am Verna, taparot sa mga sa amoy. Luwang ha. Ito rin. Saban sa nako tapalos mo na. Dili sugot ka unsa. Di man ni dikoy ha.
sa usa ka libo ka pobre nga manguyab og dato. Di ko isulti ka lang. May lang dunay usa nga sugton. Oh. Oh, kung doon na yan sa nasugto na tayo, ako na natay kulas! Ako! Wadyo ko magparahas pag-prescarage sa tatay na ako kulas. Ay, tsuda ko. Kung sa wadyo ko magpakawas, paglaom nga, makauyab ko, makasawa ko dato. Usa ka adlaw na. Unsa to? Si Kukong? Ay, lagi. Nakauyab og dato. Ug matod pa, kaslon sila sa dili madugkay. Huwag mo lagi masulti, brother Kukong na ko ano. Kaya di man siya pagkaparon sa mani mo. Ah, tay. Atay karon lumsad ka sa kumo kultahon ka buanga ka kanaanak ka. Tinuod dito nagsulti na ko, tay. Ay tinuod lagi. May pa si Kokong nimo. Kay way daghang istorya. Hitabo na yun. Kauyab na yun dato. Pero ikaw, pina istorya rin ay kusog nimo ay wa pero makasbuhat. Tawa ka ano ka? Ngisi. Ngisi tawa makakusog. Ano ka? Sa ato pa, dili ko dahil lisod nga makauya pag dato, tay. Kaya nakauya man ganit, brother Kukong. Oh, boss, ako. Buhaton ko na kung tanan aron himo na kung tanan nga may sama ko niya. Nga makauyab ko dato. Tuhan nasab. Istorya nasab, subot-bot. Ay, lagi ko istorya ng bida. Bida, istorya. Buhata ang tanan. Ano ba pahiyasa ka sa mamigo, Kokong? Tinuod ko dahil, brad. Oh, brother, Porbida. Ako na sinayayla bayana di ang gida ako sa kuy gagabas birthday party. Rabiya tato na ako mo uyaban ng bayana kay dato lagi. Buo matan dato gud. Nga, nga nung nagkauya man, oh. Kuan, ngayon sa number sa kuy gagaw ni buong lang ko ba nga. O kada ko tao na ng bayana. Mitawag man tao na ako nagpaila siya gud tong babaeng kaila na mong sa tambungan mong birthday party. Ano kita mi o dito nagkauyab eh. Magkalagot! Lagot ka na ko brother. Naglagot ko na ko, brother. Oh, lagi klaruhan na diya Porbida sa di mo. Ako nga nang kamot ko makauyab kong dato, pero wa man yun mahitabo na ako. Nga makauyab kong dato. Ikaw noon nga, wa man una, wa man yung kamot, mamunoy na kauyab kong dato. Buset, pagkalagot! Pawa! Pawa sa kutubangan! Pawa, brother ko, pawa! Oh, imo kong papawaon brother. Oh, di ko gustong tanaw sa mga kay suya ko lang pawa ka na yun, ha? Pawa sa kutubangan, ha? Litsiga, pawa! Ako na brother. Pawa! Brother, kadiyat kayo ha. Nalimot siguro ka kung naasa karon dapita nagsulti taon ano. Oh, uy, ni amo dito sa inyong boy. Mo na diha. Bro? Oh, niya ka sa kumay taon ha. Ikaw may nani din sa mo. Nya, ikaw noy gusto mo pa. Gusto mo ka di mo tanaw sa kunaw. Layas. Pawa, bida. Pawa sa kong tabangan. Pawa leche. Brother, limot ko do. Ni amo dito ko sa inyo. Oh, kasi sige adto na ko, brad. May tabo sa nanako. Oh, nauna lang ha. Apan di ito kumukunong hantod nga makauyab sa kong dato. Timani na, brother kong. Lakas trabaho, apan. Wajud ko kakitag babae nga dato nga ako mapanguyaban. Pas brother ko kung nga makauyab ang dato. Ako daw na niya, ito makitulog mo eh. Ako ba mo nangando nga makauyab, wa man na kapo. Ay pa mas brother ko kung paitan yung kahimta ko. Ay! Hapit ko kumalik siya. Ita. Kumalik siya na auto ha. Hapit naman di ko lang subay sa tunga sa karsada. Ita. Na. Alam mo ba yung siksi kayo? Sinuluban. Nanaok sa auto. Ug ang lawas. Daghan kayo kalakas. Mamamama nga hamel? Nagbalo nga mga nangalana, ha? Oh. Eh. Hala. Bungi. Bungi na di mabihana. O sa kadaga nga bungi nga milyonaryo ang hapit makaligis na ako. Katong yung auto nga maniho. Ako sab, huwag mo kabantay sa kong galingon nga naglakaw ko. Hapit na po ito nga sa karsada. Giila-ila ko niya niya po man. Pasakay ko siyang auto. Aha? Mauna, Ninoy, nalimat mo nga, wa o makalingin unaw. O amin mo, maan ayo agok mo nimo. Ako sa mga yakok pasaylo ni mo kay diyan naman dahi ko hapit sa nga sa karsada agad.
Sayangan pabayaan na, uy. Dato ang pero bungi lang. Hanili ko maingahanon na inyo. Manguyok o nata, mga inyo tao na restaurant, awaon ta. Restaurant? Tuod man, ginawa ko niya sa kamalong nga restaurant. Nangaon eh, o siya ginawa may gasto sa tanan. Human namang pangaon, na siya ko dihang iya kong gipangayabal. Unsa? Mauna ningoy. Niya ano pango kita na nita, pero ilahi mo mga mo. Mungi ho. Apa, anak ko, meron na nyo. O, doon ako ako kaugalingon nga negosyo. Doon ako lima ka on-shop. Ikaw doon ay 5 ka ponsap? Ikaw ang tag-iya? Oh, muna, humnang ko. Ayan, ayot ha. Hala, usa ka bandro nga kwarta nga tag sa kalibo ang gikuha mo sa bag, pero Kung mga uyab na nga nun, ang hatag ni mo kanya 100,000 pesos. saingan? Nilang. Kung mga uyab ta, magpagkatatalabing madali. O ang imong pamilya, mo atin sorap ang magpuyo kay hatagal ako na mo kandidat aron magamit sa pangnegosyo. Pangwartahon ko ni Bungi. Okay ta. Gigi. Uyab na ta, Jane. Uyab na ta. Ganahan sa kunin mo. Uyab na ta, Jane. Nalagpay sa si tatay, Kulos. Nagtagaan kong 10,000 pesos. Pag-abot ko sa bahay, iya na kong apura nga. Makasal sa milyonarya nga Bungi. Apon, wak mo tando sa tandang ni tatay. Hanggaw ka magkag-otok? Nangandoy ka nga makauyab og milyonaryo? Unsa man ka? Nya kalo nga nakauyab ka na og milyonaryo? Di ka nga pakasal niya? Buang ka? Mapagkasal unta ko tayo kung dili pa siya Bungi. Pero, Bungi mo siya. Uy. Ay, gida, pues. Dili ka magpakasal niya. Buwagi siya, binta sa'yo pa. Ayaw pala ang maumbungi. Noon sa milyonarya na siya eh. Ay punto sa si tatay. Mas maayo ko nga buwagan na ko ang bungi mientras sayo pa. Mao nga, gipaspasan ko ang pagpangayo niya og kwarta. Unya, usa ka buwan kapin, milyon na kapin ang iyang hatag ako. Nangita na ko paagi, aron magkabuwag mi. Unsa? Nubuang ka? Naglikay ka na sa mong babae? Oh, wala ni mo siya buwagi. Ilikayan lang ni mo. Unsa man ka? Maluoy ko mo personal ang buwag niya tay. Masinong mautong yan yung mamatay noon. Ay, putita. Pasila ng taon. Ako'y nabalakay ni imong ibuhat sa mga babae. Ay, Ayo! Wala, eh. Di siya tay, si Jane. hala. Hagbay na ng sige balik-balik din siya eh. O kano na eh. Natimingan ka na yun. Niyaman ka. Naanit ningoy! Ako ba? Kining... O, ay na lang paglikay din ko. Ay na lang paglikay. O, si puti mo pasabot ay. Ha? Ato ba nga? O buwagi o tarong. Pasabtal niya nga dili ka nagandahan nga masawa o bungi. Jane? Ana, nahuhugot na mga muwang da. Kinahanglan nga imo kapakaslan. Pero, Jen, dilitan ko ganahan magpakasal og bungi taon. Uy, wa man sa tikailat, di ba? Wa man gani ko makahawak ni mo. Mana, nahuhugot imo kamuwagan ha. Mawagan na ka mo. Magbantay ka. Tungod ka, magsohol ko. Kailan, aron mapapatay ta ka. Hindi ka Oh! O naman, nila ko ikaw maangkon. Mas may pa, ipamatay ko ikaw. Nigoy! Jen! Muna ang problema ron. Gusto ko maminyo og dato, pero dili sa taong ko ang babae nga bungi, uy. Apan ang dato nga bungi, di mo subot nga makabuwag mi. Iya kung ipapatay kung buwagan ako siya. Usa may bayo kong buhato na ani. Di ko mo. Usa man kung kamong pasultihon. Di ko eh. Okay, at the best!
Okay, ang sede na to karong adlaw, Digoy, Digoy, si Katubang Digoy. ka ng manguyab siya, lagan siya uyab, pero dili ko siya manguyab og pobre, ya, di ka ng dato. Ambisyoso, no? Oo. Ate Pres. Gwapo tingali ni. Ako po ang Judy Sigoy, Gwapo Ate Pres. siya. Gwapo siya. Oo. Niya, katong iyahang amigo nga, wa mga ndoy og dato, mamuhin ng kauyab. Minyog, naminyog dato. Naminyog dato. Oo, wala to yung ba? Kano Wala siya, tuyo, siya si Ate Pres. Ay, nang ambisyon, mag-siya. Ambisyon siya. Karon doon siya ay doon babae nga, murag hapit ko to siya maligsi, mo to nga. Oh, hapit siya maligsi ba? Oo. Pag hapit uligis, gawas ang babae, karon pag 60 kuno kayo, pupunta na bungi wala Ate Pres. Nya, Nya ang bungi. dato. Oh, dato Dato ang bungi, kayo. ibog man niya, tagaan sa tanan, gustuhan sa tanan. ano? Ganahan Diba, mo so- sa dato kito na lang. O, giingnan siya papa, ikaw ha, bantay ka ha, imo nang palimuslan ang bungi. Dati nga, tarakuan lang sa mga inana, diferensya lang kanang kuano, kanang bakba, o ang tabagkuan nga kanang amoy giiguan ni istorya mo gudi. In fairness ninyo tanan din ha. Karon Ate Pres, dato man kayo, gastuan siya. Nya karon, di naman siya, lihay-lihay mo Di siya, ba ba? saan mo siya? Di atong pakay tabugulyat, kita gana yung sa 10 mil pagpauli, oy. 6,000, oh. Doy. Siga gumata siya papa, kaya tagaan niya kwarta. Ibo niya ba? Karon lingon siya ngayang paimudsan, so yang gi-close, so dagan ay sa kwarta. Sa ubot ng panahon nga daghan kayong kwarta. Iyang kuan, Gasto na hukukan. kayo kapin ang kuwan. Hukukan, yag maayo. Oo, ang babae may nang uyab niya. Ay, Oo, kaluoy, yung unya. karon yung siya nga, yung prangkay nga dili, yung mga papa prangkay dito ayo pa mo sa diyang nga dili siya mga sawa. Oo, oo. Yung sa di ay di ka masawa na kung puslan mga nga di ka maako, ipapatay ta ka. Na, mura. Oo. Mura ani. Mura. Kaya kung paambit ni Goliath, no, nga ni Digoy. Ah. Kung ari ka sa panultihon, Kapitulo 14, versikulo 32. Ang binuhatan sa taong dautan, maui makapukan kaniya. Apan ang maayong tao panalipdan sa iyang kaligdong. So kaning imong binuhatan mao na ni karon unsing ana na kanang Kaba. usag kwan pa ni resulta na unsay Resulta, na ipakasulti ana. Sulta? Kana kay imo manggong binuangan kay kumudato imong ipangwarta dako kayong gaba karon na sugama ka na kay dili ko nimo dayon na ipapatay man ka para na ako dili man importante tingali ang ingon ang kana kay dato man ang gulyat pwede man ang Pero ang problema gud ani, bam, kay wa man mahigugma ang laki. mao na karon wa man may Oo, isa Pero- mahigugma ba? Pero- Pero ang problema nga nung iyang gipangwarta. mao na diha. Oh, muna nakapan. Si ko an inday ko yun. Toko na ko ha. Toko na ko siya. Toko na ko na Lan kanang ang la dili ngo pagpagonsan nga ato silang magitima ni nga tong Sa iba wa mo uy wa tay giigo tawo na ni ha pero kani istorya ra gyud ni tawo gipadawan ni sa ang katungkuan ni sa tay gipadabam pero si Digoy digoy niya gisulat ni Jipadayos. pero lan Tao to man ni wag Dan. taat ni taon. pero lan kanang naitaborong kanang wa man problema kay si ma'am kwartahan man siya di ba pwede man siya magpasurgery Oh, kana, oo. oh Iyang Digoy, pwede man na imong pasawon kay pananglitan mo abot si ma'am nga magpasurgery siya di mo baba na siya Dili balik. ka nang tahi naman niya ha. Bam ang yaro gyud diferensya ina sulta yan. makita gyud. Makita Bisan gyud nga. pagitahi pero makita gyud nga mao na inana na. Mo di wala sa kakuan dayon kay kanang Lagot lagi siya tungkol nang ha. Gisurgery. Ayat na. Dili de gapon makalitok Ang layas niya ayat man ati Maris. Ayat na. Ayat. Toko na ko na. dili kay kuan man gulyat di do na may usaya na gulyat nga kanang bisan ug matahin na kanang ingon dito nila kanang ambot og eksakto ba di man ta doktor kanang bro bito kanang mubuog dila maro dili Dili oy taas yung dila bam kana Dili. tungo ta diferensya gud. Kay ang diferensya na kunumbong ni ati Pres kani nga tuan. mapikas. Sopit o sa Pikas. kampana Oo. kampana Nang oh. Pikas. Ang pikas yan. Oo, Ilaw oo, yun. oo. Ito, Marag- latos na siya oo. yung kuhan. Mao na nga, murag, bisag mo sa utahi ati Pres, magawa Grabe na nga. kung grabe. Nga bisa gitahi kuan na punguho on sa ani na lang Oo, Digoy para tsawaan na lang na basi dig makatuon kapag paghigugmaan na kay ingnon tangpo nga makatunan naman siguro ng ingon ana kay imo man ang binuhatan mo sugamak na lang ka mao na ang imong binuhatan nga inana do na kay giapas imong tukan. Mo na Pananglitan. tunganay. pananglitan ibutan nato og musibat siya unya kay kwartahan man na pwede kag ipawantid ta ng mga pulis kung pa ako naa sa katago Tinoda. Dili dito na itabo gulat sa dili mo sulti din dapat gulat Sulti no? lang, good, Nga sulti kanang- lang. Sulti lang, bam. nga kanang mura ba siya kanang ingnon ta nakahimo og sa kabutan ato sa ka minor yan isibat siya Oh, karon. nadugay na dakpan siya dito sa Manila Dakpan kay siya. nilukat man siya police clearance Lukat. tan-aros computer Oh, kaya dakpan. nga ipangita mo to dito nadakpan Tinoda, dakpan kita siya. Kana siya, sa musibat pa na sa kuhan, Pero buryo, ang tempo wa na man ko'y kaso anang iyang upalitan
Ibutanin mo, imong ipasibat, masibat, ibutan ta. Masa may kaso, imo lang papangita kay Pagkita, ipapatay, maura. mura. Mas bakasa patong Oo. sa inay. Niasam niya ang mga daw, naghisgot ang mga utang kanya, mas dako pa man sa utang niya, ha? Kanina ako pasutang. Muna na problema, muna yung nagkaapan, aning tao nga, ang bisyon, yung manghukok, mukuan mo na nagkaapan, doon na si lintunganay, anang yung Oh, binuhatan. kada ikaw ba, di ba hukukan ka, pag-iwan ka motor. Uy, 20 naman. Iwan mo to. Dili, 20 dili. pesos. Ay, sa paminaw sa. 20 naman na iyang nga. Ang sabab. Okay. Paminaw sa, kung ingon na mo, kung ako pisultiro, kung ako mo representar sa mga ingon na mo, amo na lang ng dawaton, kay hukukanan man dun, kaya di man may tinood na babae. Amo na lang ng dawaton. Oh. Naigong sa kanta nga, sa katong, tapos mo gihukukan o gihututan. Usa? Bitaw sa kaluoy po. Ani na lang, Digoy. Istoryahon ni mong usab dito, unsa man, imo siyang bayran. Ug mosugot siya, imong bayran. Basta may bayan di ko. Gusto may ibayad nga namang Oo. Ingon talang po nga ba, palitag makita kay bayran. babayan, imong bayran. Problema, gusugot ba siya, dagan man siya kwarta. Mao lagi. Oh. Makasal lang yun. Oh, dagan siya kwarta. Minyuin na lang na Digoy. Total, ngatong sa magkatuon na siguro kapag higuban niya, binagnaan na mo yung anak. Ah. Oh. Minyuin na lang na, saan taman. Ya, ang anak digoy, babae, lalaki ba, maliwat sa imong asawa, pero dili na inanak silutihan. Kanang ang natural na niya kay niya siya. Buwapa ni siya, pero kuan lang. Oo. Gwapa, pero muna na diferensya. Maura na. Kuan, o. Kundi ay mong anak, di na niya kuan niya, gwapa. So, balipay ka, oy, kina na kay anak digoy. Kanibito ako nabasa diri gulat nga ingon ang daotang binuhatan may makadali mo sa imong pagkapukan. Mao bitaw tingay ni ug lairo po istorya kana karang katigwangan bitaw gulat nga usa kuno kataasa sa imong lupad pit ni pagkaasa sa imong hagbong. Mao na naron. Mao na kuan. Oh, Kaya nga sa namin. dila to nakita na ko nga taas kayo gulat. Ya, Kaya man. balik mo jud tag pagtataas. Kasi ubalik pagkataas. Hilom na ay. Sa dila to nga makikita ko atong 40 taas sa gulit kay babalik magkababo. Dear toy. Salamat ko na dito naman noon. Kura ko ang paso. Tihaw.